Ilusyon lang yun ning uban o gimahimog pondok sa religion, bisan wala gisulat. Nga ang Dios di ay dili gusto og pag-ampo nga saba. Pag-ampo nga dunay konserto, dunay banda og dagang kanta. Labi na og apilan kanig paniudto nga may akong paborito. Sa Huwebes Santo ang gipangayon ni Jesucristo sa iyang amahan sa dili pa siya mamatay pagkaugma. Sa Romans chapter 5 verse 5. Gipaluganap sa Dios ang balang espiritu nga gibubo kani sa kasing-kasing sa katawhan sa tibuok kalibutan. Og ang templo nga kamatuoran dili building kung dili mao ang atuang lawas. Makita sa 1 Corinthians chapter 6 verse 19 to 20. Kagaw pa lang ta sa atuang amahan nga mointra sa bilahan sa atuang inahan. Nakaangko na mismo sa maong kahayag ang maong simbahan. Ang permirong pitik sa atong kasing-kasing, ang permirong pagginhawa nato, mao kanang milagro sa balang espiritu sa Dios. Mao kanang giingon nga si Jesucristo ang gatukod sa maong katolika nga simbahan. Isod ba asabton? O gihangyo ang tanan nga unta magkahiusa sa usa lamang katinuuhan nga mao ang simbahang katolika nga mituo kani sa buhi nga balang Espiritu Santo sa Dios. Og wala na imahin. Nakasulat, hinagiban, pulong sa Dios.